Samtang atol usab sa adlaw sa kaugalingnan ani ay grupo sa mga paddlers ang mipahigayon og pagbugsay gikan sa Marcelo Fernan Bridge paingon sa Mactan Shrine aron ipanawagan nga suportahan ang sports nga pagbugsay. Silon Merundina sa report. Nagbugsay gikan sa ilawom sa Marcelo Fernan Bridge, kining sakop sa Maharlika Paddle Club, luwan sa duha ka bikiw kun Baruto. Gilawig nila ang Mactan Channel ug midunggo sa Mactan Shrine. Matod ni Buzzy Budlong, usa ka seasoned paddler ug canoe builder, nga gitunong nila ang pagpahigayon sa maiden voyage sa usa sa ilang mga bigiw nga ginganlan nila og bulakna aron pagdapit ug pagtagad sa lokal ug nasudnong kagamhanan nga suportahan ang sport nga bugsay. Muna itong kultura nga ato ang ganahan nato i-revive karon as a sport, as a lifestyle diri sa Visayas Islands. Samot lang nindot kay tag mga baybayon, nindot kay tag isla. Matod ni Budlong, nagtinguha silang himuon ang Sugbo nga sentro sa sport nga paddling aron usab mas mapalambo pa ang kultura ug turismo sa Sugbo. Ang name sa wife nila Pulapo. So nanlaman tila lalaki nga kano, nanaputay babae nga kano. So kani nakat-on mi ani sa pagbuhat ug sa pagbugsay niya puhon-puhon na makakandak tag international races ani. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisda.